unod oh. Ah, kani jud rin siya. Ro? Ay, baligyan ipang. Oh, kuya. Baligyan kita. Ha? Baligyan eh. Ya. Oh. Hello. Ano ko ha? Ha? Dali ha? Ikalong ko. Kini lala. Mga nana. Doy mangga. Bute. Bute budia. Bute. Lukan melihat kamuti. Hahaha. Isabel, ikaw ha? Mata pobre kay ka. Nagatawan ako nimo. Alangan be, nakakras mo si Dara sa imo niya maligat ang kamuti. Kuya, di ba giingnan ti ka? Ay paguya-guya og dato. Papa. Oh, unsa man sige pangutana? Ang kinsa ning area diri pa? Ay katong atong atuan. Area si mong mama, kabahinan niya. Una po tayo area dito, among akong gipantamnag kamuti. Tara, magunga ta. Ali dia rin. Pa, sino pang kamutihan pa? Pa, Naghanong to kamuti ron. kuya pa. Ako na dato. Ay sus, pastilan oy. Namay mo mangudgod. Lain po do nga, mag-uban tatanan. May mango dito. Ay, nasigri ka mo. Ay, ganit na kay. Pa, Butaan po ka. pa. Naman. Ulit si Maki pa. Ito si kapagalitan. Anay. Tara. Layo pa kayo to. Pa, Oh, isa din ning area ko na to. Kamuti. ay wa pa rin ang kabalo. Wala pa. Kabahinan sa imong mama. Kabahinan ba kay ang imong mama na ay yuta sa iyang mama. Nya karon kay ilamang gibahin-bahin mao nang gitamnan pud nako og kamuti ang iyang bahin. Nya lubi na saging Isa ka? kay aron namoy pa buton pohon. Aron namoy habison pareha karon. Pa. Ipalit mo na pa. Wala. Kapahinan gani no, pero nakoy gipalit. Kuan katong halin sa tong kuan ba katong tinigom na to. Saka? Oh, gipalit ako og kuan. 15,000. Uy, Oh, ang isa. Ang katong isa kay 50,000. Oh, mo nang atong antuan long tara. Happy tata, doon na kayo. pa. Nami adala lag babae diri no. Bueng yung kanganuan. Minga. Respect sa gawing balat yung buwara ka. Tara. Doon na kayo. Iya kami jutani pa. Tara, Rins. Uli. Oh, ni. Uy, Oh, ikan na ni paana dito. Na. Oh, patinda ko ano. Motoy kamuti dito. ya. Oh, motoy kamuti. Punya, kini, balangoy. Ano akong ipantanom diri? Maguna ta sa balangoy. Basin day. Kaluyan ay mamalit dito sa gawas. Ani o, pinalukat. Hala, nalukat na daan, Rins. Dagkot ini unod ba? Dali aras panahon, uy. Bago pa kuning kita nomgod. Oh! Wow! Oh, dagko kayo. Diyos. Ah, daghan jud taghalin ani Rins. Awaging na nako no. Mao na ingon ako sa imo ha. Nga dapat magpugi kita kay para naa tay maani. Oh. Halinan jud tagdako ani. Ali, ikaw tigtigom dia oh. Ah. Diri ka. Na. Ah. Ayusan no. Kay unod oh. Ah, kani jud ni. Wasa ni.
Bago pa ni tanong pa? Bago pa ni. Tulo pa ni ka bulan. Ah, Okay, gulong. uy. Dugo kayo. Grabe naman yung tanong mo eh. Labi gay no. Grabe kayo kumutanong bay basta mga balanghoy. Mao ni kamuting balanghoy. Ano mo na? Mao ni kamuting balanghoy. Dugo ako. Inya. Tudluan ta ka ha. Saman pa? Di pa. Para sa ani. Napaday. Yawas. Dugo. Uy. Dugo ka na. Usay. Dugo. Uy. Halin-halin dita ni. Gani pa no. Ako ibutang. Ngun ani oh. Saman pa? Nagka-harvest man ta diri no. Magkuha na pud ta og itanom. Ana. Ay, para mamunga pa no. Oh, balik na pud eh. Ana oh. Na. Oh. Kay sa sunod na to balik. Magka-harvest na pud ta. Oo. Ana na siya. Ana. Itindog nimo diri kay muumning musaha. Tabunan na pud na nimo. Na. Oh. Mao nang perminti jud ka mag-uban sa kuha aron na jud kay matun-an. Ana oh. Tamakan mo diha para di siya malata. Oh, ayos kayo. Ayos kayo. Nanatay pang mainit. Ang sobra na to ani atong ibaligya. Hoy, baligya. Sulod na diri. Ibaligya na to sobra ni. Kay manguha na pud tag kamuti dito. Piti ayusa. Sunod balik na po na to ah. Wa mamunga na pud na. Kanino? Mamunga na pud na kwarta na pud. Walay pobre diri sa Bukid Rins. Gani. Moniti man Walay pobre sa ato ah. Wala tuod tay kwarta pero di jud ta mapas mo. Gani. Ta, ato ta dito sa kamutihan. Kamutihan na pud ta. Takas kayo. Oh, ni kamuti diri. Muli pa? Oh, Okay. kakita lang kag uno diha. Wala boy. Diri pa. Diri pa. Na? Awa diri oh. Sige. Kuta. Dato. Oh, dako. Okay. Mas pasi. Oh, Naamang ka. naa. Raw? Hala, dako awi. Larens. Napoy ako adiri. Dako ko kayo. Kwarta-kwarta jud ta ani. Sabi jud na itanom oy. Rens. Aku abot ako kayo. Pa, dagalan ko pa. Rens, dali Rens diri. Daghan kay diri. Dagan ikaw. Tapat ta diri. Ali. Daghan kay diri. Wow kayo. Tatawa daghan kay diri. Biti ga. Biti ko diri. Daghan kay no. Ana apa diri bay? Apa diri? Ano? Wah. Ayos kayo. Berapa? Dako aku nudoy. Ayos kayo bay? Daghan na to Rins ba? Gutom naman bay. Bili na ta kay basig mapuno na to ba? Wa tay kasudlan. Tara. Tanaw na to, daghan na to. Gusto na Rins. Kapatid pa namin. Wow. Wala sa tunog uha oy. Daghan kay nighalin ba? Pa!
mo sila, Papa. Daghan, oy. Hala, si kuya ni Apas. Ano? Kuya! Ya! Dali, daghan na kami nakuha. Baga tayo, doy. Ibaligyan nyo rin ron sa baryo ha. Ah, pula kaayo. Ano? Lami kini pula bay, kiblabo kayo ba? Ano? Gahit, iba, gahit. Ah, daghan yung kayo mo palitan ni Rims. Baga, oy. Kayo palitan ni ba? Kwarta dun. Ah. Okay. Agay. Uy. Fokus ako kay para dili mamungkag. Okay. Uy. Tuman. Yati. Vince, pabuta lang imong kuya ha. Ibaligyan nyo ni dito sa baryo. Kay, matos ako sa payag. Ah, mag-unara ko din sa payag. Muna yung baligya pa. Oh, pabuta ra imong kuya diha. Ay, sige na ra, kuya. Kuya, salto ka ka. Ay, baligya, di ba? Oh, kuya! Kamu rin baligyan na kay. Relax ako sa payag. Balik mo ha, inag. Mahali na ha. Sige pa, baligyan na mo ni pa. Uy, mahala ni. Kuya. Tabang ha. Lama, luwi dito sa babaw. Ay, salamat. Baryo na, Jud. Trans. Kuya. Palitan na to. Juan, tuba si Papa. Ito ganun. Kalabo mo. Pamahali ni ba? Mahali. Ano ba dito? Ala rin, sinula rin. Sumpalit na. Patra kuya. La, mamaligyan kita. Ha? Maligyan eh. Ya. Ah. Hello. La. Nalo ako ha? Ha? Kaya ha, itanong ko. Kanila ba? Kanila. Ikaw pala kada ako vlog hoy. Ha? Kami ako tanong na ba? Kada oh. Adriana nila. Adriana. Adriana na. Ay, napili. Adriana. Hoy. Hoy. Dasa. Mga nanala. Loy mangka. May ako ah. Tapos may ako ganun ganun. Kuha ato ako ah. Saben. Uy, siya ako diri. Saben, manglaag ta. Isuruyo na to si Bugoy ba? Ha? Si Bugoy? Dato biya ta, pobre man to. Alalay na, pwede mo dyan sabihin, uy. Ay, pag inana, gwapo biya to. Wapo lagi, pero di ko muna ito kalibel. Ala, ayaw, pag inana, bes. Di biya na tumatag na ang panahon. Gwapo biya to. Uy, bitch, ako yung anak. Kami biya to dati. Oy, di ba wala naman mo? Wala labi tao, pero naaman diri ah. Igpangilog ha. Ay, di na ta maglalis, anabis. Uy, tara na, laag na ta. Di man good ba, man secure kung naka. Sinugon ni mo. Pagilang, bis, uy, kasi untag na. Uy, basinugon na. At kabala ka, bis, di lagi to na ako ilugon. Tara. Kamute! Kamute, buda! Kamute! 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 Nagchika kayo, naglingi-lingi. Lapis na dito sa view, bis, uy. Galing nyo. Dagang video sa mga kapayas. Wala kuya, ang chicks oh. Sige, lingi-lingi. Mabanggaan taan ni ron. Ganino. Wala rin sa dulo na, uy. Wala oh. Halabis sila po ko'y na maligag kamuti. Bis mo na kung ilugan, maligag kamuti. Hahaha.
Isabel, Jana, ay mo pagtinanga. Pagtatanaw sa inyong dalan. Pasig nagsalig mo, kay dato mo. Isabel, ikaw ha, matapobre kay ka. Nagtatawan ako nimo. Alangan di, nakakras mo si Jana sa imo niya mamligay ra kang kamuti. Kuya, di ba giingnan ti ka? Ay paguya-guya og dato. Kaya masakitan na ka. Renz, salaban ako, nagwapo ko. Bis, ikan karon, di na ta amiga. Nga naman, Bis, ito may salan ako. Bis, sobra na pud kay ka sa ilaha. Kabalo ba ka ngagikan puta sa pobre? Bis, nadato ra gani ka. Bati na kay kagbatasan, tanawa pud ilang sitwasyon. Tanawa oh. Sayang kay ilang baligya. Makapalit na unta sila bugas. Ha, wa koy il. Oh, happy. Biya, ano naliso pa na to ni Biya? Ay, nagkasuko. Tara, ano sa na to ni? Sige din. Kuya, ayaw na nagkunana sila. Importante, makakwarta ta. Ipang-ipos na na. Na ba? Wala na. Di ako rin gunit. Kuya, wasin sa rata pohon. Salig lang dyan sa Ginoo. Tama dyan ka rin.